Karon ang adlaw sa ika-61 nga tuig nga nahimugso ang minahal natong probinsya. Mao kini ang atong puloy-anan, dinhi kita nabuhi sama sa atong nga ginikanan, ang atong yutang natawhan, wala kita niya hikawi sa iyang abunda nga bahandi. Ang kahusay kalinaw may naghatag og dakong kusog kanato aron kita mapadayonon sa paggabot sa atong nagkahiusang pangandoy. Lakip na niini ang atong panginabuhian dinhi sa matag adlaw ug tagsa-tagsa sa kinabuhi. Pinaagi sa atong pagpasalamat, matuigon ang atong pagsilibrar sa araw ng Lanao del Norte, susama sa mga niaging tuig, ato gayong gipangandaman ang selebrasyon para sa katawhan sa probinsya. Apan sa panahon karon, subo nga pamalandungon nga kita nakatagamtam ug usa kay panghitabo nga sa wala damha nahimong naundang ang paglihok sa katawhan apil na ang ekonomiya. Ang coronavirus disease 2019 dili kini ordinaryo nga sakit nga pwede lang natong baliwalaon aron patugyan ang atong kagustuhan. Sumala sa inyong nabasa ug nakita diha sa telebisyon, social media ug nadungog sa radyo nga adunay nakabsan sa kinabuhi. Dili lang dinhi sa Pilipinas apan kadaghanan sa mga dagkong nasod. Isip inyong inahan sa probinsya, naghuna-huna ako og mga lakang para sa kayuhan sa katawhan. Aron kita mahilayo og mahalikay ni ani nga sakit. Nagama akong executive order subay sa IATF guidelines nga hingpit gipatuman sa atong incident management team, municipal government, Philippine Army, Philippine National Police, the Bureau of Fire og Philippine Coast Guard. Inubanan sa nagkadaiyang ahensya sa gobyerno nga miyembro sa local interagency task force. Kini nga mga lakang nahimo sa pagtuo nga mao kini ang angay ug matarong natong buhaton para kita maluwas niato nianing giatubang nga pandemya karon. Nang hinaot ug nagampo ako nga itugyan sa amahang makagagahom sa tanan nga mahimo nang baksin para maundang na kining kahadlok sa virus. Sa pagkakaron, wala pa ang baksin, ako makanunayong magpahinumdong diha kaninyo nga ang pagtuman sa mando sa health protocol sa Department of Health sa mga guidelines sa IATF, dako na kaayo nato kini ikatabang sa pagpaundang o pagwala nianing COVID-19. Hinumdumin ninyo kanunay nga gikinahanglan ang pagsuot sa face mask, ang pag-obserbar sa proper hygiene o ang pagsunod sa pagtuman sa social o physical distancing. Mao kini ang atong taming na kita o ang atong mga minahal sa kinabuhi mahilayo o magluwas nianing sakita. Karong adlawa, importante kayo kinikanato para mapahinungod sa atong nakabot o nahimo nga kayuhan sulod sa 61 katuig para sa atong pinanggang probinsya, inubanan sa paghigugma o pagpangga sa atong amahang makagagahom. Karong tuiga, wala man kita'y panagtapok, apan diha sa atong mga kasing-kasing, mapasalamaton kita nga ang kinatibukan ang probinsya sa Lanao del Norte adunay nahimong mga lakang para maprotektahan ang kadaghanan sa katawhan. Ako mapasalamaton sa mga kaigsunan kong lumulupyo sa Lanao del Norte sa makanunayong pagsabot o suporta sa mga desisyon sa provincial government dili lang batok sa COVID-19 apan sa tanang programa, projects, and activities para sa kayuhan o kalambuan sa mga taga-Lanao del Norte. Sa sunod nga higayon, diha sa pagtugot sa Ginoo, isilibrar nato ang kalampusan sa mapadayuno natong panahiusa sa ika-62 nga araw ng Lanao del Norte. Daghang salamat. Together we'll heal as one. God bless Lanao del Norte. Happy 61st araw ng Lanao del Norte.